May buntag ka natong tanan, mga kaigsunan. Punta, salamat sa bigahin nga pag-simba sa Ginoo. Salamat nga sa iyang providensya. Iyatang atiman, ito din yung mga aniring adlaw karon na magkahiusa ka sa tuod diya sa physical, na bahin, na diya sa espiritu. Tinaot nga andam ato ang unang-una o kasing-kasing sa atong pagsimba nini nga kabuntagon karon. O nini buntaga sa ato ang pagsimba sa atong nga Dios, ato ang ablihan ang ato ang mga Biblia diha sa Hebrehanon kapitulo 5 uno hangtod sa 10. Hebrews chapter 5 verse 1 to 10. Hebrehanon 5 uno hangtod sa versikulo 10. Kung nana akong basahon sa hubad sa Bisaya sa New American Standard Bible. Kaya ang matag usa kalabawang pare na pinili gikan sa mga tao gitudlo alang sa mga tao diha sa mga butang nga may kalabutan ngadto sa Dios aron sa paghalad og mga gasa og mga sakripisyo alang sa mga sala. Og kining maong labawang pare ana-anak maluluyon uban sa walay kasinatian o sa nahisalaan. Pero siya usab sa iyang kaugalingon gilibutan og mga kaluyahon. O tungod niini siya obligado sa paghalad og mga sakripisyo alang sa mga sala, alang sa mga katawhan o alang usab sa iyang kaugalingon. O walay bisan usa nga magapasidungog sa iyang kaugalingon. Apan hinuon magadawat niini sa diha nga siya pagatawgon pinaagi sa Dios. Ingon kang aaron. Busa, mauman usab si Kristo. Wala magahimaya o magapasidungog sa iyang kaugalingon diha sa iyang pagkahimo labawng pare. Apan siya nga kinsa miingon ngadto kaniya, ikaw mao ang akong anak, karong adlaw ako magapakataw kanimo. Ingon sa iyo usab nga gisulti sa ubang pasahe. Ikaw pare hangtod sa kanturan sumala sa laray ni Melchizedek. Diha sa mga adlaw sa iyang pagkatao, siya mihalad sa mga pag-ampo o mga pagpangamuyo uban sa makusog nga mga pagtuaw o mga luha ngadto sa usa nga makahimo sa pagluwas kaniya gikan sa kamatayon. Og siya gidungog tungod sa iyang pagtahod. Og bisan siya usa ka anak, siya nakabaton sa pagsugot gikan sa mga butang nga diin iyang giantos. Og sa nahimo na kining hingpit, siya nahimo ngadto sa tanan niadtong nagmasinugtanon kaniya nga tinubdan sa walay katapusang kaluwasan. Ingon nga siya gitudlo pinaagi sa Dios, ingon nga labawng pare sumala sa laray ni Melchizedek. Sa dili pata mapadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo labi na ining atong gibasa mga taog tabang sa tuang alangdon nga Dios mag-amputan. Wa mong langit nun may gugmaon palaan ang mamahan namin. Nagaday, pasalamat sa imong kaluoy nga ni kanamo na bisan pa man sa among sitwasyon karon nagapadayon ikaw sa pag-amuma sa among mga kinabuhi nga niining buntaga niya makapadayon minimong simba sa tuod wala gid mi nakatigom sa physical apan o Dios pinaagi sa imong providensya ni aning technology among magamit na kami magkahiusa sa pagsimba kanimo diya sa espiritu sa kamatuoran. Usab langit no ng mamahan ini nga takna sa pagsimba namo diya kanimo nang hinahanglan tayo ni kapasayloanan sa daghan namong mga nahimo kasalanan sa matubangan
ug ang ginahanglan mi sa paghugas kaputlian karon pinaagi sa bililong dugo ni Ginoong Hesus na mao lang gid nay among paglaom, ang among mga sala mapasaylo, among kinabuhi mahimong putli sa mga tubangan. Usa langit no ng Amahan naot nga nining among gihimo kapagsimba karon, ikaw magalimpyo kanamo aron mahimong balaan na mga magsisimba ug angayan diha sa imong presensya. Ug usa naghangin pud mi nga sa among pagtuon sa imong balaan ng mga pulong niining orasa karon nga ang imong balaang espiritu nga maoy amuang paglaom na kami makasabot sa imong mga pulong ang taaktibo nga mo trabaho karon dili kanamo sa imong alagad ug bisan pod sa mga naminaw nining among pagsimba karon hinaot nga imong balaang espiritu magasulat sa imong mga pulong sa tagsa ka mga kasing-kasing ug among pag-ampo ng takining mong pulong imong buhion o Diyos din sa mga kasing-kasing aron kami mahimong makalabutay o Diyos sa among pag-alaga diha kanimo lawas sa tanan sa among pagsalig diha kanimo o Diyos ilabi na sa among sitwasyon. O Amahan, among isalig kining among pagsimba diha lamang sa ngalan sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Amen. So, nining mga bersikulo ato ang ibasa nining kabuntagon sa Hebrehanon Kapitulo 5, 1 hangtod sa 10, nining atong hisgutan ang pagkalabaw pare ni Ginoong Hesus. Nining atong hisgutan ang pagkalabaw pare ni Ginoong Hesus. Mga kaigsunan, dili kalalis nga ikaw diha sa imong kinasuluran, kita sa atong kinasuluran, ikaw na hibalo nga adunay Dios nga naglungtad o nga kining maong Dios musa ka kamuhanan o balaan sa ngatanan. O bisan tuod nga ikaw nasayod o nahibalo nga ikaw nagkinahanglan sa Dios ilabi na sa panahon sa imong mga kagul-anan, mga pag-antos, mga kalamidad, pero taliwala niini, ikaw sab na sayon na ikaw nakasala nining maong Dios nga usa ka balaan. Ug usa tungod ni ana, ikaw mipati sa imong kaugalingon na ang Dios daw ug nahilayo ikan kanimo. Ug unya nakitabo na ikaw ni distansya na hinuon ikan nining maong Dios. Ug mao na nga bisan tuod nga naa ka karon nagsimba ikaw wala gayon sa tinuoray nga naa sa sincero nagatinguha sa pagduol nining maong Dios kay ikaw sa imong kaugalingon nahibalungan nga nakasala ka sa usa ka balaan nga Dios. Dugang pa kon mauni ang imong kahimtang ayaw kalimti na unya sa kaulahian, ikaw moatubang gayon sa Dios. O dili ikaw makaikyas, ikan kaniya sa walay katapusan. O unya, ikaw malisang sa mga adlaw, sa diha nga ikaw barog na niining maong balaan nga Dios. So, karon niining maong kamatuoran, nga maong niya imong padulngan, unsa may imong gikinahanglan. Ikaw niini nagkinahanglan o mupataliwala kanimo. Buti pasabot nagkinahanglan kag mubarog diha sa tunga aron maoy mupasalipod kanimo gikan unya sa kapungod sa Dios na mosidot sa kamatayon. Agig bayad sa imong nabuhat nga mga sala. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Sumala sa pulong sa Ginoo sa Roma Kapitulo 6, versikulo 23a. O busa, ikaw niini nagkinahanglan og usa ka pare nga kinsa maoy mubarog tali kanimo ug sa Dios. Ug sumala sa pulong sa Ginoo nga naa sa Biblia, ang Dios rapod sa iyang kaugalingon ang nagmaluluyon kanato. Pinaagi sa paghatag og usa ka pare
O ang maong pare, mao si Ginoong Hesukristo. Kay si Jesus, dili man lamang usara ka ari, kung dili usab nga siya usa-usab ka pare. O mao ni ang sentro, mga kaigsunan, mga kaigalaan, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, na ang sentro sa atong focus karon mao ang pagkalabang pare ni Kristo. Niini mutan-aw ta og tulo ka mga hidings, tulo ka mga uluhan. Una, ang pagkatinuod sa pagkapare ni Jesus. Dayon ang ikaduha, ang kahimuan sa pagkapare ni Jesus. Dayon ang ikatulo, ang insaktong response, reaction, nganha sa pagkapare ni Jesus. So, mao ni ato ang fokusan sa atong pagsimba nining adlaw. Karon buntag ug unyang hapon. O karon moarita sa una nga uluhan, una nga hiling, ang pagkatinuod sa pagkapare ni Jesus, the reality of Jesus priesthood. O niini atong basahon ang ato ang gibasa kanina nga teksto sa Hebrehanon kapitulo 5:1 hangtod sa 10. Ablihan nato ang ato ang mga Biblia sa Hebrehanon kapitulo 5 versikulo 1 hangtod sa 10. Hebrews chapter 5 verse 1 to 10. Kay ang matag usa kalabang pare nga pinili gikan sa mga tawo gitudlo adang sa mga tawo diha sa mga butang nga may kalambutan ngadto sa Dios aron sa paghalad og mga gasa o mga sakripisyo alang sa mga sala. Versikulo 2. O kining maong labang pare anaa nagmaluluyon uban sa walay kasinatian o sa nahisalaab. Pero siya usab sa iyang kaugalingon gilibutan sa kaluyahon. O tungod niini siya usab obligado sa paghalad og mga sakripisyo alang sa mga sala sa mga katawhan o alang usab sa iyang kaugalingon. O walay bisan usa nga magpasidungog sa iyang kaugalingon. Apan hinuon igo ra nga mudawat niini sa diha nga siya pagatawgon pinaagi sa Dios sama kang Aaron. Busa mauman usab si Kristo wala magahimaya o magapasidungog sa iyang kaugalingon iyang pagkahimong labaw pare. Apan siya na kinsa miingon ngadto kaniya, ikaw mao ang akong anak, karong adlaw ako magapakataw kanimo o ako mahimo nimong amahan. Ingon sa iya usab nga gisulti sa ubang pasahi, ikaw pare hangtod sa kahangturan sumala sa laray ni Melchizedek. Versikulo 7. Diha sa mga adlaw sa iyang pagkatao, siya mihalad sa mga pag-ampo o mga pagpangalyupo uban sa makusog nga mga pagtuaw o mga luha ngadto sa usa nga makahimo sa pagluwas kaniya gikan sa kamatayon. O siya gidungog tungod sa iyang pagtahod. O bisan siya usa ka anak, siya nakakapon sa pagsugot gikan sa mga butang nga diin iyang giantos. O sa nahimo na kininghingpit, siya nahimo ngadto sa tanan ni adtong nagmasinugtanon kaniya nga tinugdan sa walay katapusang kaluwasan. Ingon nga siya itudlo pinaagi sa Dios, ingon nga labaw sumala sa laray ni Melchizedek. Mga kaigalaan, di nato kalimtan nga walay mahimong pare nga tao kung wala siya pilia o kung wala siya itudlo sa Dios. O kinit tinuod ni adtong mga nahimong pare sa daang pakigsaad sa Old Covenant. Si Aaron,
Wala siya nagpasidungog sa iyang kaugalingon, sa iyang pagkahimong pari. Kay ang Dios mauman ang nagpili o nagtudlo kaniya nga siya mahimong pari ilalom sa daang pakigsaad sa Old Covenant. Dili siya mao ang nagpili kaniya. Mao man usab si Jesus ang Dios tao, wala siya nagpasidungog sa iyang kaugalingon, sa iyang pagkahimong labaw pare ilalom sa bagong pakigsaad sa New Covenant. Wala niya himayaan ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagkahimong labaw pare. Kay ang Dios mauman ang nagpili o nagtudlo o nagbutang kaniya ingon nga pare ilalom sa bagong pakigsaad sa New Covenant. So karon, kung mauna ang kamatuoran, ang pangutana, mao kini. Kanus aman di ay si Jesus nagpahimutan ingon nga labaw pare. Balik ko nako, kanus aman di ay si Jesus napahimutan ingon nga labaw pare. Ang tubag mao ni diha sa iyang pagkabanhaw. Sa diha nga ang Dios nagpakatao ni Jesus uban sa gahom sa pagkabanhaw. Sa panahon nga siya nagbanhaw kaniya asa gikan sa mga patay. Ingon nga mao kini ang gisulti sa bersikulo 5. Unsa may gisulti sa bersikulo 5, atong masahon ingon dinhi, ikaw akong anak, karong adlaw ako nagpakatao kanimo o ako nahimo nga imong amahan. You are my son. Today I have begotten you. Mo na nga hibaluan nato nga kining maong mga pulong dinhi sa atong gibasa sa bersikulo 5 dinhi sa sulat sa Hebrehanon, ikutlok ni siya gikan sa Salmo. Sa Salmo kapitulo 2 bersikulo 7. O kini usab gikutlo ni Pedro sa sulat ni Lucas sa buhat kapitulo 13 bersikulo 33. So ato tanaw, Acts chapter 13 verse 33, buhat 13 bersikulo 33 nga nag-ingon. One, nga ang Dios nagtuman ni ining maong saad ngadto sa atong mga kaanakan nga diha ni ana siya nagbanhaw tanawa nara kang Jesus ingon nga kini usab nahisulat ingon si Pedro nahisulat diha sa ikaduhang salmo. Kung sa may nakasulat sa ikaduhang salmo nga nag-ingon, ikaw akong anak, karong adlaw ako nagpakatao kanimo o ako nahimong nga imong amahan. That God has fulfilled this promise to our children in that He raised up Jesus, as it is also written in the second Psalm, you are my son, today I have begotten you. So, klaro kaayo, no? Dinhi na si Pedro misulti nga natuman ang pagpahiluna ni Jesus, pagpahimutan. Ingon nga labaw pare diha sa pagkabanhaw o sa iyahang pagbayaw. Nga sa adlaw di ay nga si Jesus ipahiluna ingon nga di pataliwala nga hari mausad ning adlaw nga siya gipahiluna ingon nga labaw pare sa mga katawhan sa Dios ilalom sa bagong pakigsaad sa New Covenant. O hinumduman nato mga kaigsuonan nga si Jesus dili di siya pareho sa mga pare nga mga Levita. Kay ang iyang pagkapare wala man kini
nagkinahanglan og mupulit. Nganuman, tungod kay human siya banhawa sa Dios diha sa kinabuhi, niini siya dili na mamatay pa. O kita gisultihan yun sa tinaw ani sa pulong sa Ginoo sa Hebrehanon, diyan nato atong balaan sulatan sa Hebrehanon kapitulo 7, 14 hangtod sa bersikulo 21. Hebrehanon kapitulo 7, versikulo 14 hangtod sa versikulo 21. Hebrews chapter 7, verse 14 to 21. So, akong pasahod sa uban sa Bisaya sa New American Standard Bible. Kay kini dayag man kaayo nga ang atong Ginoo na tao asa gikan kang Huda ang tribo nga kinsa si Moises wala maghisgot mahitungod sa mga pari. Versikulo 15. O kini magpabilin nga mas klaro pakaayo. Kung ang uban nga mga pari mubarog sumala sa pagkahisama kang Melchizedek. Versikulo 6. Nga kinsa nahimong pari dili sumala sa kasubuan mahitungod sa lawas nun nga kagikanan, kundi sumala sa gahom sa kinabuhi nga walay pagkalaglag. Kay ang pagpanghimatuod kaniya nagaingon man, ikaw pare hangtod sa kahangturan. Sumala sa laray ni Melchizedek. Kay sa usa ka bahin aduna may gipadaplen nga nahiunang kasubuan tungod sa kahuyang o pagkawala na kapuslanan niini. Versikulo 19. Kay walay mahimong hingpit sa balaod. Pero sa laing bahin usab adunay nagdala o mas maayong paglaom nga pinaagi niini unsa man kita makaduol ngadto sa Dios o kinidili nga walay pagpanumpa. Kay sila sa tinuray na himong mga pare nga walay pagpanumpa apan siya si Kristo giubanan og pagpanumpa pinaagi sa usa nga miingon ngadto kaniya ang Ginoo nga numpa o dili mausab ang iyang huna ikaw pare hangtod sa kahangturan. So tin-aw kay dinhi ang paghatag og kontrast pagtandi sa mga pare o diha kang Ginoong Jesus. Mo na nga ibaluan nato nga adunay pisikal nga kinahanglanon alang sa mahimong pare ilalom sa daang pakigsaad sa Old Covenant. Nga sa panahon nga ang pare mahimo ng matigulang kinahanglan nga siya usab mo ni ang nitabo sa Old Covenant siya pagailisdan na pod og lain. O ang iyang pagkapare maundang usab kon siya moabot na sa kamatayon. Apan mga kaigsuonan dili kini tinuod nga nahitabo diha kang Jesus. Nganuman kay ang iyang pagkapare dili man sumala sa hanay sa mga Levitang pare. Kay siya wala man nagagikan asa sa tribo ni Levi, kundi man siya nagagikan sa tribo ni Juda. Busa ang iyang pagkapare sa kinatibuk-an lahi kini kaysa mga pare nga Levita. O ingon nga siya gibanhaw diha sa kinabuhi, siya dili mamatay pa pag-usab. Siya sa hingpit ana-ana nagagunit, nagakupot kanunay sa pagkapare. O kini sumala gayon sa unsay gipanumpa sa Dios nganha kang Jesus. Nga siya, sa atong gibasa, mahimong pare hangtod sa kanturan sumala sa laray ni Melchizedek. Busa, mga kaigalaan, mga kaigsuunan, wala na ikahadlok pa. Nga ining maong pare,
mahimong matigulang o unya pagainisda na usap. Nga naman, kay sigurado man kining maong labawng pare. Sure gini siya na yun, mainisdan. Kay gikan sa adlaw na siya gibanhaw hangtod sa katapusan sa kapanahunan, si Jesus unsaman magpabilin nga labawng pare. Kay siya anaaman kanunay nagagunit, nagakupot ni ining maong katungdanan, wala na'y makatangtang pa ni ining nga kamatayon. So, inanak kasigurado ang pagkalabawng pare ni Ginoong Jesus. Karon, ang pangutana mo. Kung mauna, si Ginoong Jesus, ang pangutana na to, asa naman di ay maong labawng pare karon? Wala, hindi na pwedeng listan. Asa naman di ay kining maong labawng pare karon. Ang tubag mo ni, atuan na siya karon sa langit. Nga mao ang gitawag og tinukod. Dili pigi, tinukod nga tabernakulo ko kuloy ana. O kita sa tinaw sultihan niini sa Hebrewanon, diyan na nato atong balaan nga kasulatan. Nato makita mga kaigsuonan nga kining sulat sa Hebrewanon mao ni mga pagdasig sa mga Christian nga nangaluya ng pag-ayo. Wa sila masayon sa pagkabililhon sa pagkaparit ni Ginoong Hesus na tuan na karon dito sa langit ng kulianan. Muna nga, dini, Hebrewanon, Kapitulo 8, atong basahon, versikulo 1 hangtod sa 6. Hebrews chapter 8, verse 1 to 6. Basahon sa ubad sa Bisaya. Karon, ang pinakapunto yun sa unsay gikasulti mao kini. Nga kita nakabaton kung sama ni ini nga labawng pare nga nagalingkod asa sa tuo nga kamot sa trono sa halangdon diha sa mga langit. Usa ka mag-aalagad diha sa sulod sa dapit nga balaan o diha sa tinukod nga tabernakulo nga diin ang Ginoo mao ang nagapahiluna o bili ang tao. Tawa, versikulo 3. Kay ang mataglabawng pare gitudlo man aron sa paghalad og mga gasa o mga halad inihaw o mga sakripisyo mauna nga usa ka kinahanglanon nga kining maong labawng pare usab adunay iyang ihalad. Versikulo 4. Karon kon siya ani apa sa yuta, siya dili gayud mahimong pare. Nganuman sanglit dinhi sa yuta aduna may mga pare nga nanaghalad sa mga gasa sumala sa balahon. Nga nag-alagad sa kopya, kapi o anino sa langit ng mga buta. Ingon nga si Moises gipasidan-an sa Dios sa diha nga hapit na siya mahuman. Sa may gihimo ni Moises, hapit siya na mahuman sa pagpatindog sa tabernakulo o tulda. Mo ni ang gipahimabno sa Dios kaniya, tan-awa baya siya nag-inon nga diha sa tanan nga mga butang nga imong pagabuhaton nga kini sumala gayod sa sumbanan nga gipakita ko kanimo. Ingnan siya sa Ginoo. Asa dapit didto sa bukid. Dayon versikulo 6. Apan karon siya si Kristo nakabaton og mas labaw pa kamaayo nga pagpangalagad kay sa mas lapit pa usab. Kay sa mas lapit pa usab siya nahimo man nga tigpataliwanag o tigpatunga sa labi pang maayo nga pakigsaad nga gitukod diha sa labi pang maayo nga mga saad. Unya, basahon po nato ang Hebrewanon Kapitulo 9, versikulo 11. Hebrews chapter 9, verse 11. Hebrews chapter 9, verse 11. Apan sa diha nga si Kristo mipakita ingon nga labawng pare
sa maayong mga butang nga umaabot siya misulod. Asa siya misulod? Sa labi pang dako o mas hingpit nga tabernakulo o puloy-anan. Nga dili hinimo uban sa mga kamot nga sa ato pa dili gikan ining maong kabuhatan, ining creation. No? But when Christ appeared as a high priest of the good things to come, He entered Ahaman through the greater and more perfect tabernacle not made with hands. That is to say, not of this creation. Unya, irugta, verse 24. Sa Hebrews 9:24. Naam na to, Hebrews 9:24. Kay si Kristo, wala mosulod sa usa ka balaang dapit. Tanawa, nga hinimo sa mga kamot. Nga usa lamang ka, unsay gibutang, kopya, copy sa usa ka tinuod, kundi ngadto sa langit gayon nga aron minsan mga tubang diha sa presensya sa Dios para asa alam kanato. Now sa New International Bible, for Christ did not enter a holy place made with hands, a mere copy of the true one, but into heaven itself, now to appear in the presence of God, ang nakanindot, kaning katapusan for us. Muna nga, ibaluan nato, nga di ay ang gimando sa Dios na yung tanong tabernakulo, puloy-anan, nga pagabuhato ni Moises, sa atong gibasa, unsa raman da ito? Kini, igo lamang nga nag-serve, nag-silbi, ingon nga copy, ingon nga kopya o aninora sa tinuod na agilay tinuod nga tabernakulo o puloy-anan kung asa man ni karon diha sa langit. Inisama lamang di ay sa usa ka cardboard model. Nagihimo sa usa ka architect aron sa paghatag diha sa mga tao og ideya sa usa ka building na aduna ray pagka ba. So mo na nga sa diha na ang Dios nimando kang Moises sa pagtukod og tabernakulo puloy-anan tulda siya sa higpit gayon nagpahimagno kang Moises sa pagsunod yun sa sumbanan nga iyang nakita gipadayag sa Ginoo asa didto sa bukid. Ug nganong higpit man gyud ang Dios nga nagpahimagno nganha kang Moises na iya yung sundon ang maong sumbanan nga iyang nakita ipakita sa Ginoo didto sa bukid. Ngano man? Mao ni ang rason. Tungod kay ang maong yutan-ong tabernakulo nag-serve, nagsilbi man lamang ingon nga kopya sa tinuod na tabernakulo o puloy-anan dito sa langit. O dili mao ang tinukod nga tabernakulo o pinoy-anan. So mao na nga diha niining maong tinuod nga tabernakulo o puloy-anan si Jesus. Asa ang pangutana man gud nato, asa man si ron? Si Jesus misulod karon. Siya naakaron asa man nagapangalagad ingon nga labawng pare niining maong tabernakulo na tua sa langit nga maoy ibuhaag kopya ni Moises sa iyang pagtukod og tabernakulo. Kung asa man si Ginoong Hesus karon tuana niining maong real nga tabernakulo puloy-anan dito sa langit. Ngayang gihimo dito nagapangalagad siya. Kung sa iyang posisyon, ingon nga labaw pare mga kaigalaan, mga kaigsunan. Kaya sa pagkakaroon, mga kaigalaan, kita dili pag yun makakita niining maong langit nung tabernakulo o pinoy-anan. Nga naman, nga di ta kakita, o simpulo kayang answer. Tungod kay anaa pamanta, dinhi sa yuta. Unya, ang maong tabernakulo, tuaman sa langit. Mo nang di kita kakita.
Apan, bisag di kita mauni kinahanglan nga dili ta masurpresa niini. O mahimo ning makapakurat nato. Nganong di mata masurpresa? Nganong dili man makapakurat nato? Mo ni ang rason nga ang mga Kristohano di na gipakuratan ani. Ngano man tungod kay ang balaang kasulatan sa man gisulti sa pulong sa Ginoo dinhi nato. Nagsulti ka nato nga ang mga Christian, nga ang mga magtotoo unsa man kita magkinabuhi unsa man pinaagi sa pagtuo o dili sa makita. Mo nang gisultihan kasi ang pulong sa ikaduhang Korinto kapitulo 5:7. Mo nang di tama surpresa ani kay atong kinabuhi dili man ang kinabuhi ka sa makita kundi sa pagtuo. Mo nang gitin-aw gida sa pulong sa Ginoo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 7. Diha na to atong balaan ng kasulatan. 2 Corinthians chapter 5 verse 7 mao ni ang gisulti. Kay kita, klaro gyud, nagakinabuhi o nagalakaw man pinaagi sa pagtuo di o dili sa makita. O dili pinaagi sa atong makita. New American Bible, for we walk. O gini nga to ang kinabuhi by faith, not by sight. So mao na nga ini maong langit nung tabernakulo o puloy-anan, no? Si Jesucristo ana ang misulod ni ini. O dito karon mo ni ana siya nagaministeryo ingon nga labaw pari alang sa paraasa. Bisag na apat narata dire pero ang atong labaw pari nagaministeryo siya sumapa dinhi alang sa mga katawhan sa Dios. So busa mga kaigalaan ang pagkalabang pari ni Hesus unsa man diani dili ni gyud siya batak, dili siya bigi kundi na kini usagayon ka tinuod real ni ining mga adlaw karon. Dili kini unga lang sa una-una sa tao. Tinuod yun kini. Nganong makaingon man ta nga tinuod yun? Kay ang pulong man sa Dios mo ay nagsulti ini kanato. Mo na nga ang uban matingala nga kuno nga kita nga mga magtotoo nga mga mag-aalagad ni Kristo, tingala sila. Na kuno kita wala pay mga pari nga nagaserbisyo karon sa simbahan. Ang tubag anong way mga pare tungod kay ilalom sa bagong pakigsaan yung covenant ang tabernakulo ang pinoy-anan sa Dios pinoy-anan sa Dios asa man naa diri sa yuta o naa sa langit at tuaman kini sa langit o diha ni anang maong tabernakulo ang atong labawng pare kinsa man nga mao si Ginoong Hesus anaa karon nagaalagad ingon nga labaw pare sa wala na katapusan. So mao ni ang ato makita nga ang pagkapari ni Ginoong Hesus usa gayud ka tinuod. Dili na siya istorya lang. Dili na siya nga murag gama-gama lang. Kundi nga iyang pagkalabawng pare tinuod gayud siya tinuod gayud kana tungod sa pulong sa Ginoo nga maoy nagsulti kanato. So karon muirog ta sa ikaduha ato na ni tungahon then ang katungahan tungkol sa apon. So ang ikaduha ingon na atong natan-aw mga kaigalaan mga kaigsuonan ang pagkatinuod no sa pagkalambawng pare ni Ginoong Hesus natuwa na karon dito sa langit na puloy-anan. So ingon na ato nang nasayran, ingon na ato nang nakita yun sa pulong sa Ginoo karon moarita sa ikaduha nga puluhan. Ani napunta sa mga kagamitan o kahimuan sa pagkalabawng pare ni Jesus, no? The functions anita of Jesus Christ
Good. Kaya tinuod man yun siyang pare na unsa may gamit anang iyang pagkatinuod ng pare. Mo na yung isyu atong atagan ng pagtagad. Tinuod siya ng pare na unsa may functions ni ana. So dunay tulo nga ato ang pagka-tanaw niini. So marita sa permiro nga function o gamit sa iyang pagkalabaw pare. Nga una, ang pag-sakripisyo niya. Ang sacrifice ni Jesus. So, karon, unsa may function o kagamitan ani iyang pagsakripisyo. Importante kay ni mga kaigalaan, kining pagsakripisyo ni Kristo. Naa dinhi ang atong paglaom. Usa ni nga mohatag nato og paglaom. Nga kun wala ning pagsakripisyo ni Kristo mabutang gid nawa tay paglaom. So unsa may gamit ani iyang pagsakripisyo? Mao ni. Dili nato kalimtan nga si Jesus mihalad mao gini sa iyang kaugalingon. Ingon nga mao lamang ang gitawag og perfect, sufficiente na sakripisyo para asaman sa pagbayad. Unsa may bariyan pud ani? Sa pagbayad alang sa tanan ng mga kasalanan niadtong anaa diha kaniya ni salib. So baliko na ko, si Jesus mihalad sa iyang kaugalingon, ingon nga mao lamang ang hingpit, sufisyente nga sakripisyo sa pagbayad alang sa tanan ng mga kasalanan niadtong anaa diha kaniya misalig o mituo. Mao ni kay ang bayad sa sala, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mao man ang kamatayon. Itinaw gina sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 6 versikulo 23a. O walay bisan usa nga tawo nga nagpuyo ni ining kalibutana ng mata. Waala. Sumala sa Roma Kapitulo 3 versikulo 10. Nan, kung mauna ang tanan ay nga mga tao, mga makasasala. Sumala sa Roma, Kapitulo 5, versikulo 12. O tungod kay mauman ang kahimtang sa tao, pulos man mga makasasala, busa, kay ana man, ang tanan ng mga tao, mga makasasala man, na ang tanan usab ng mga tao, angayan sa silot sa kamatayan. Di na ikaw yun. O yun na ang isulti sa pulong sa Ginoo. Nga ang tanan, makasasala, o tungod kay makasasala man ang tanan, unsa may bayad sa sala, mao ang kamatayon. O tungod kay ang tanang tao, napiktaran man sa salanan, ang tanang tao, angayan sa silot sa kamatayon. Ingon na mao'y bayad sa pagkamakasasala. Mao gyud ni ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Mao gyud ni ang tinuoray nga kahimtang sa matag usa ka tawo nga nagpuyo niining kalibutan. O kabalo man gyud ta mga kaigalaan sa atong konsensya. Makasasala ka. Angayan ta sa silot sa kamatayon. Pero, mo na pero ani taliwala ni ining tanan natong kahimtang. Ang Diyos, unsa man ang Diyos, nalukoy sa mga makasasala. Siya nag-provide, nagpasiugda og kaluwasan sa mga makasasala na walay paglaom. Siya naghatag og kaluwasan sa mga makasasala. Sa pagluwas sa ilang mga kaugalingon, asa gikan sa ilang pagkaulikon sa sala. Mo nagisulti sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 21. Nganli siya Jesus kayang luwason ang iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Luwason ang Dios, nag-provide siya og kaluwasan nato ng mga makasasala. Gikan sa atong pagkaulikon niini nga ang bayad niini mao ang kamatayon. Kamatayon sa usa kawalay dipikto maoy mong bayad niining maong mga sala. O kinsa man siya nga maoy mong bayad
sa sala nato manahimo. Wala siya depekto, wa siya sala, o kinsa man siya. Mao si Jesus. Ang hingpit nga walay sala o depekto. Nasibok yun. Anong haumang yun ni siya nga manluluwas? Ang katarungan mao ni kay siya sa iyang kaugalingon pure man nga Dios o pure pud nga tao. Sumala sa Mateo Kapitulo 1:18 hangtod sa 23. Og tungod di ana, kadtong mosalig og mupabilin diha kaniya makaangkon gayon o kaluwasan. So muna nga kita usab karon isultihan gyud tapod sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma 11 Roma 11 bersikulo 22. Roma Kapitulo 11 bersikulo 22. Atong basahon ni mga kaigadaan. Roma Kapitulo 11 bersikulo 22. Busa kuna-kunaa ang pagkamaayo o pagka-istrikto. Unsa man? Kinsa istrikto? Pagka-istrikto sa Dios. Istrikto siya ni adtong kinsa nangatumba apan maayo diha asa kanimo kung ikaw magpadayon diha sa iyang pagkamaayo. Kay gawas niini o ni gisulti ikaw usab pagaputlon. Sa New King James version mo na gisulti. Therefore, consider the goodness and severity of God. On those who fell, severity. But toward you, goodness. If you continue, asaman, in His goodness. Otherwise, you also, tanawa, will be cut off. Otherwise, you also will be cut off. So, kini maong ulog sa Ginoo sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma sa mga Kristiyan, nag-awhag ni kanato. Ngam saman, nga dili lamang di ay nga kita magsudong o maghuna-huna sa pagkamaluluyon sa Dios. Dili lang kay kana ragyod ang atong huna-hunaon. Kung dili usab duha man gud ni ang isulti dinhi. Unsa may ikaduha niya? Kung dili usab muna punta sa pagka-istrikto sa Dios. Nga siya, kung pasabot anang istrikto siya, nga siya musilot usab. Kay dili lamang na ang Dios maluluyon ra. Kay mo ginahuna-huna sa daghan. Na ang Dios wa gid na siya kapungot. Kaputa di way justisya sa Dios kay puros na dugma, puros na maluluyon, dili. Sumasa tong gibasa nga ang Dios dili lamang maluluyon. Tanawa gyud ang pulong sa Ginoo. Kun dili usab usa siya ka higpit, strikto o musilot usab. Kinsa man pud ang iyang silutan? Tinaw nga ang sad-an. Kinala nga atong Dios. Mahigugmaon, tinuod, maluluyon, pero di panuwala niya ang iyang pagka-hustisya. O tungod kay hustisya man siya, nga musilot siya ni adtong mga sad-an. Kana tungod kay ang atong Dios, kining Dios sa Biblia, dili lang Dios, daghang mga Dios kung gitawag sa mga tao, dili na mao atong gisgutan, kining tag-iya sa Biblia nga Dios. Na kining maong Dios, nga naa dinhi, na mo'y tag-iya aning nagsulti nato, kining maong Dios usa ka balaan nga Dios. O usa sa iyahang kinaiyahan, nga kining maong Dios matarong. O nagamando, nga kinahanglan, nga siya musilot dayon ni adtong mga sad-an. Mauni nga Dios. Pero, yan ang maong kinaiya niya, mani,
babatayan nato mga kagalaan yun. Apan ang Dios bisan pa man ni ana nga hustisya siya, pero wa gid dayon nagibundak niya ang pagka hustisya sa mga makasasala. Naa pa sa ihimo. Ang Dios diha sa grasya. Kaluy-an ra dili tungod kay ang mga naa sa gitan-aw nga angayan, dili grasya gani. Wa na nagtan-aw kinsa. Nga ang Dios diha sa grasya, mao na ang istorya ani, nagpili kang Hesus. Nga unsa man ingon nga labang pare nga aron maoy muhalad. Nga ang ihalad pag ani mga labang pare, ang sa daang tugon, ang mga pare dito magkuha man sila mga hayop nga mao ilang ihalad, pero kini nga gipili nga mao si Jesus, ingon nga labang pare nga maoy muhalad. Unsa may ihalad? Iyang ihalad ang iyang kaugalingon mismo. Ingon nga mao lamang ang usa ka perfect, himpit, walay depekto nga sakripisyo unya para asa may para ibayad asa alam sa tanan nga mga kasalanan ni adto nga gianhi aron pagkamatian. O kini tin-aw, dili hanap ni sa pulong sa Ginoo. Dili ni siya secret sumasa tuang adult Bible class, no, nga naay mga butang nga sekreto nga wa gipadayag sa Dios na dili na ato ang pagsusi ana apan kini atong bisgutan, dili siya secret kundi revealed ni siya, gisulti gyud ni dinhi sa iyang mga pulong. Kung unsa may gisulti dinhi, basaw na to sa Hebrehanon kapitulo 5 bersikulo 1, mahitungod sa paghalad ni Kristo sa iyang kaugalingon. Dili ni siya secret kundi revealed unsa may nahimo ni Kristo. Tanaw na to Hebrehanon 5 bersikulo 1. Hebrews chapter 5 verse 1. Ano yung gisulti? Kay ang matag usa kalabang pare nga pinili. Sa ato lagi tanaw ganina nga way mahimong pare kundi pilion. Mo nang explain din kay ang matag usa kalabang pare nga pinili gikan sa mga tao, gitudlo, no, gi-appoint alang sa mga tao diha sa mga butang nga may kalabutan asa ngadto sa Dios, o ang ilahang papel, ilang role aron sa paghalad tanawa og mga dansa og mga sakripisyo nga ang tumon gid ana, ang focus gid ana ilang ihalad og mga sakripisyo na agyod alang sa mga sala, no? Ingon na sa New American Standard Bible, for every high priest taken from among men is appointed on behalf of men in things pertaining to God in order to offer both gifts and sacrifices for sin. So kinahanglan gid ay nga ang mga sala nga kini na ay himukon nga paghalad aron mawa ning maong mga sala. So klaro sa atong gibasa nga ang anaa sa pinaka-center, pinakatunga di ay nga kagamitan gisguta sa unang function, no, sa pare kung gisguta nato ang sa Old Covenant, ilalom sa daang pakigsaad Old Covenant unsa may center gid sa ilahang pagkapare, mao-usab ang sa unsa pwede himo ni Kristo. Kung ang sentro sa Old Testament nga paghalad mao ang alang sa sala, ang ilahang focus sa ilang paghalad aron mapasaylo ang mga sala, mao man usab kini ang sa unsay gihimo ni Jesus. Ingon na unsa man siya pod, ingon nga labang pare dili na sa Old Covenant kundi ilalom sa bagong pakigsaad New Covenant. Nga diin ang daang pakigsaad na himong usa lamang ka, ang tawag natong sa Old Covenant, usa lamang ka kopya o anino ni ining himo ni Kristo sa bagong pakigsaad. Dayon, basahon po nato
ang Hebrehanon chapter 7. Hebrews chapter 7 verse 26-27. So atong tanawon gyapon ang kagamitan sa paghalad ni Jesus sa iyang kaugalingon alang sa mga sala. Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 26 hangtod sa 27. Kung nana atong usahon, kay kini sibo alang kanato ang pagpakabaton sa maong labang pare. Walaan, walay sala. Tanawan ninyo, walay lama. Unsa pa gyud? Linain gikan sa mga makasasala ug binayaw ibabaw sa mga kalangitan. Tanawa, bersikulo 27. Nga wala nagkinahanglan sa matag adlaw sama ni adtong mga labawng pare, ikutlo sa writer ang sa Old Covenant nga mga pare nga naghalad og mga sakripisyo una para sa alang sa iyang kaugalingon nga mga sala. Dahil kadua og dayon alang sa mga sala sa mga katawhan. Tungod kay kini iya man gihimo tanawa si Kristo sa makausa sa diha na siya mihalad sa iyang kaugalingon. Kasala ko sa New American Bible, for it was fitting for us to have such a high priest, holy, innocent, undefiled, separated from sinners, and exalted above the heavens. Verse 27, who does not need daily, like those high priests, to offer up sacrifices, first for his own sins, and then for the sins of the people. Nga naman, kinsa man ni si Jesus, because this He did once for all when He offered up Himself. So, giklaro din mga kaigsuunan nga si Jesus di ay dili sama asaman sama sa mga Levitang mga parit. Kay siya, sa Jesus, wala may sala. Klaro dili, gisulti yun. Wala siya sala. O si Jesus, dili pariho sa mga Levitang parit, kay siya, wala man muhalad, kita na ito sa pagibasa, wala man siya muhalad alang sa sala, sa iyang sala, no? Na pagsakripisyo, alang siyang kaugalingon. Kay siya, kung sa may ginsulti sa laing bayan sa kasulatan, kay siya wala may sala. Sumala sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 15. So muna nga si Jesus makaingon gyud ta sa tin-aw gikan sa pulong sa Ginoo nga si Jesus dili siya sama sa mga Levitang pare. Kay siya nihalad man lamang sa kas-ara gyud makausa nga sakripisyo alang sa mga sala sa mga katawan. Wala siya apil na naman. Wa man siya sala. Unya gitin-aw gyud pud ni pasahon na po nato ang chapter 9 sa Hebrehanon. Hebrehanon kapitulo 9 11 hangtod sa 15. Hebrehanon kapitulo 9 11 hangtod sa 15. Mao nang gisulti, apan sa diha nga si Kristo mipadayag ingon nga labaw pare sa mga maayong butang nga magapangabot, siya misulod pinaagi sa labing-pang dako o labing-pang higpit na tabernakulo o puloy-anan na dili hinimo uban sa mga kamot na sa ato pa dili niining kabuhatan karon o dili pinaagi sa dugo sa mga kanding o sa mga bak o sa mga kanding o sa mga lating baka kundi dili pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Tanawan niyo mga kaigalaan. Siya misulod sa balaang dapit sa makausa alang sa tanan. Sa pagkapot sa walay katapusang katubsanan, redemption. Verse 13, kay kun ang dugo sa mga kanding, sa mga turong baka o ang mga agiw, mo nilang trabaho sa Old Covenant, agiw sa mga baying baka, nagikasaplig ni adtong mga nahugawan ng mga tao sa sala, nakapabalaan man gani kini alang sa paglimpyo sa unod, sa flesh, unsa pagkaha. Ano ang
ang kontrast din unsa pa kaha kalabaw gayon ang unsa ang nahimo sa dugo ni Kristo nga pinaagi sa walay katapusang espiritu mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling sa sala ngadto sa Dios sa paghitlo sa inyong konsensya gikan sa patay binuhatan aron kamo mualagad sa buhi nga Dios. Versikulo 15. Kay niining maong katarungan siya mao ang tigpataliwala sa bag-ong pakigsaan og sanglit kay ang kamatayon nahitabo man alang sa katubsanan redempsyon sa mga kalapasan nga nahimo ilalom sa nahunang pakigsaan nan kadtong gitawag usab ining maong katubsanan makadawat kayon sa gisaad nga walay katapusan. Paano yun? Nya, basahon ko na to ang chapter 9, 18 to 28. Basahon. Para makuha yun na to. Unsa ka, kung gamit ang sakripisyo ni Kristo. Na kung wala ni, wag yun tayo paglaong ng mga makasasala. Dahil tanaw na to, Hebrewanon, Kapitulo 9, 18 hangtod sa 28. Busa, bisan ang unang pakigsaan, wala nagasalikoy sa paggamit ng dugo, kaysa diha nga ang tanang kasubuan gikasulti na pinaagi ni Moises ngadto sa tanang katawhan sumala sa balaod siya mikuha tanawa sa dugo sa mga nating baka o mga kanding uban sa tubig o sa mapulang balhibo sa karnero o sa isopo o gisablig kini mismo sa libro o sa tanang mga tao nga nagaingon kini mao ang dugo sa pakigsaan nga gisugo sa Dios kaninyo o sa samang paagi, iyang isabligan ang tabernakulo o ang tanang galamiton sa pagministeryo uban sa dugo. Versikulo 22, o sumala sa balaod, halos, mo na yung nahimo sa Old Covenant, o sumala sa balaod, halos ang tanang butang pagahimlukan og dugo. O kung walay pagpaagas og dugo, tanawan niyo, mga kaigsunan, wala usay pagpasaylo sa mga sala. Kung walay pag-agas, walay sala nga mapasay. Versikulo 23, usa ka kinahanglanon kayo, nga kining mga butanga nga kopyara ni atong atuka sa mga langit, nga kining pagahinluan ni ining paagiha. Apan, tanawan ninyo, ang langitnong mga butang na kinahanglan og mas maayong mga halad kay niini. Versikulo 24, kay si Kristo wala musulod sa usa ka balaang dapit nga hinimog mga kamot nga kopya lamang sa usa ka tinuod kun dili ngadto sa langit mismo. Nagkaroon atuan nga natubang diha sa presensya sa Dios alang kanato. Versikulo 25, dili nga magsigi pa siya og halad sa iyang kaugalingon. Ingon sa gibuhat sa labawng pari nga mosulod ngadto sa balaang dapit. Kapila sila, matag tuig uban sa dugo nga dili iyaha nga kaugalingon. Kay kun mao pa mao ni sulti ni gikinahanglan na siya magbalik-balik pag-antos sukad na to sukad sa pagtukod sa kalibutan apan karon mao ni sa makausara dili talaga tayo gyud sa makausara o sa wala na pagsupli-supli o pagbalik-balik siya mitungha sa katapusan sa kapanahunan aron sa pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon o maingon nga mao kini ang ikatudlo alang sa mga tao nga ang tao mamatay sa makausara o human ang saan naman dayon mauna ang paghukom. So mao nga si Kristo sa human siya makahalad sa makausa aron sa pagpas-an sa mga sala sa daghan nga mga tao mutunghaon niya sa ikaduhang higayon alang sa sa wala na pag-isip pa sa sala ni adtong matinuhaon nga nakapaabot kaniya. So, klaro kayong ipakita din ang pagka-center, ang pagka-sentro yun sa trabaho ni Kristo ingon nga
pare. Nga mao ang iyang dugo nga makatubos o ginigibuhat ni Jesus kapila sa makausara sa diha nga siya namatay dito sa cross sa Kalbaryo tungod sa bayad sa sala sa mga makasasala. Di nato kalimtan na kining maong trabaho dilit ni pareho sa mga pare sa daang pakigsaad sa Old Covenant kay kining maong sakripisyo alang sa sala trabaho kini nga si Kristo dili na magabalik-balik pa sa pagbuhat ingon sa gibuhat sa mga parit sa daang pakigsaad. Kay kini iyaman nga gihimo patay gid nga makaisod para di ta malimpungan. Kay grabe ra ba kay ni panahon na ron. Sige lang gyapon nila. Limuon ra ba yung tinuod na si kamatay si Kristo pero gisultihan gid ta dinhi kas ara niya. Dili siya magbalik-balik sa pagbuhat. Niini ingon sa gibuhat sa mga pare sa daang pakigsaad kay kining iyang gibuhat manggod makausara gyud niya buhaton didto sa cross sa Kalbaryo o ang mga ganti ini iya na karon nagidala ngadto sa langit nung tabernakulo puluyan. So mo ni ang atong makita. Unyang hapon atong padayonon mga kaigsuonan. Unsa ka importante kaayo ang sakripisyo ni Kristo. Kung kayo siya gamit nato. Mao gali na kung kita ron na imong naluwas kani resulta ra sa trabaho ni Kristo. Kay kun wala pa siya mihalad sa imong kaugalingon wa kita ron. Dili kita mo alagad niya karon. Pero salamat na tungod sa kagamhanan sa iyang trabaho dito sa cross sa Kalbaryo sa iyang mismo nga kaugalingon yang dugo iyang maagas dito. Kung mao na nakita ron na pasaylo. Mao na nga kanimo nga wala pa di ang Kristo, kundi ka mo duol di ang Kristo, di na mapasaylo imong mga sala. Mao nang kinahanglanon kayo si Kristo ang iyahang pagsakripisyo dito sa cross sa Kalbaryo. Di gyud nato na kalimtan nga kon kita karon nahimo na nga naluwas, nahimo na nga Kristohanon kana tungod lang gyud sa paghalad ni Kristo sa iyang kaugalingon dito sa cross. Gid ka kapasgar buana mga kaigsuonan. So unyang hapon atong padayonon ang atong pagtuon ni mag-ampo na. Ginong Dios salamat kayo nga dili kamuntagon karon. Kay unong imong pagdasit kanamo ilabi na gyud sa di namo angay kalimtan na trabaho ni Ginoong Hesus dito sa cross Kalbaryo. Kay pinaagi dito niadto kami nakabaton og paglaom meaning kalibutan na walay kasiguruhan. Salamat nga ikaw ra pud ang Dios mo'y nagpasigugda og kaluwasan alang kanamo ang mga walay paglaom. O Diyos naghangyo gyud mi nga imong pagyupalipunon ang among relasyon diha kang Ginoong Hesus. Kay siya ra gyud mo ay makasalbar namo sa among kahimtang nga mga silutanan tungod sa among pagkamakasasala. Kay di gyud hanap diha sa imong mga pulong nga ang bayad sa sala mao gyud ang kamatayon. Apan salamat nga ikaw naluoy ka namo dili tungod kay angay ming kaluy-an apan tungod ra gyud na sa imong kabubuton o Dios. Muna nga salamat kay nga naa pagyoy kahibulungan grasya nga kanimo. Nga kun wala na wa gyud mi karon. Ang salamat na namin Dios masama kanimo. Usa ka Dios nga mahigugma apan usa-usab ka Dios nga hustisya. O na nga salamat naot na unyang hapon imo na pud mi ubanan. Ibalik na mong dumugimaya, yadamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.